Wa ah. Ano naman sa nagyabutang diha eh? Kutok eh. Mas nakabasa sa yuta ay. Basa jud. Nabasa mo kita? Ang isa basa gamay. Basa dito ang yuta? Ah, motorok resit. Ay, basa ang yuta. Mga pila ni siya kaadlaw motorok. Magtanim ay di biro, maghapon na kayo po. Pila lolo mo te? Ha? Pila lolo mo? Tulo. Tugay aya pugasay. Ari ko ba? Bato man, bato. Hindi madali ang magtanim. Mahirap. Mahirap. Ang DJ sa sila di. First time gid ako magpuga. Dili gid ay lalim. Hoy sa kainit. Ato sa tasapayag. Mga migs. Pag na ne. Oh, pag na.